Matag Pinoy usa ka bayani kini ang tema sa pagawon nga Heroes Run nga pasiugdahan sa Heroes Foundation o sa Central Command. Karong Domingo na kini mga kapuso ug ang maong kalihukan andam na og nahanay na usab. Ang maong kalihukan alang sa scholarship sa mga anak sa atong mga bayaning sundalo nga misakripisyo sa ilang kinabuhi. Naandam na sa Central Command ang halapad nilang hawanan, din ipahigayon ang obstacle course. Gihulagway ni Captain Joe Patrick Martinez, acting PIO sa Central Command, nga ang mga obstacle course pagsukod sa kalig-on, kaabtik o kusog sa mosalmot sa 2-mile run plus obstacle course. Gawas ni ini, aduna usay squad challenge nga alang sa mga sakop sa armadong kusog sa Pilipinas. If you will run for 3.2 km run lang, so okay lang. But yung second category, if you will run 3.2 km run plus the obstacle course that you can see at my background, 400 meter paikot po yan. Hinuon alang sa gustong maglingaw-lingaw sa ilang pamilya o mga higala karong Domingo, Oktobre 7, mamahimo man silang mosalmot sa 2-mile run. Tinguha ni ini mao ang pagpadayag nga ang matag Pinoy, bayani. Tungod kay unsa may makuha ni ini nga kita, igahin alang sa scholarship sa nailong mga anak sa mga sundao nga nakalas samtang nagtuman sa ilang katungdanan. This is a fundraising activity intended to help the orphans of our soldiers who died during the actual battle. Alang sa gustong mosalmot, mamahimo mo tan-aw sa detalye sa ilang social media account sa Heroes Run Cebu 2018. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.